Si Jesus naghisgot og igpapatubog paan nga palikayan niya ang igpapatubo sa paan ni Herodes og sa mga Pariseo. Pero ang mga tinun-an, ang ilang gihunahuna, ang paan nga kanigyong pagkaon niya, murag ilang hunahuna nga gipadungog-dungog sila ni Jesus tungod kay wa man sila kadag paan, usa ra man kabuok. Moto nga gipahinomduman sila ni Jesus nga dili ito mooy kahulugan kay wa may problema niya ng paan. Ang 5 gani kabuk paan nakabusog man og 5,000 na sobrahan pag yung 12 kabukag niya ang pilato kabuk paan. Lain na sang 7 ka paan ba to? Niya na sobrahan na sad og pilato kabukag. 7 sad ka bukag ang nahibilin na sobra niya 4,000 ka tawo ang ipakaon. So dili ito paan nga aktual unsa man nga igpapatubo, unsa man ang patubo makapadasig, no? Kapadasig. Ang palikayan sa Ginoo unsay nakadasig, unsay inspirasyon sa mga Pariseo og ni Herodes. Unsa may makapa-inspired sa ilang kinabuhi. Mao na iyang palikayan. Ya unsa man sa mga Pariseo og ni Herodes, ang sa mga Pariseo kana gyung sila gyud maoy center of attraction, sila gyud daygon. Mao na nga matod pa ni Hesus, magsulob sila mga tag-as kay sinina sama ning gisulob sa nagwali karon nya, magsigi sila og unsa na kanang magsubo gyud ilang naong kun magampo sila anhagis kadalanan sila magbarog-barog nya, gusto gyud silang tawgon nga teacher. Ang mga tao maingon gyud lang teacher, magtutudlo. Anang center of attraction. Si Herodes mao gyapon center of attraction, center of authority. Nga siya gyud magbuot, sigag yaw-yaw diab putlan tagyog kas liog. Ana mao to naputol ang liog ni John the Baptist tungod ni Herodes. Nya mao ni siya kanabang ang ato bitang unang hunahunaon ang makapa-inspired nato kung daygon ta. Mao na ra ba ni ang perti kakusog karong panahon na bitang tungod aning influence aning selfie kanabang upload ana bang YouTube, Facebook inana. Gusto kitang daghan ang mulay. Nya daghan ganing mag-ana ang kamot kanang sign nga ana murag mag-uol ta. Aka mo upload basad mo og YouTube, Facebook. Adi mo upload Facebook. Ay mo post sad mo picture mga ni dayon. Mao na nya tungod ana murag tag mag-uol kun way mo like nato. Pero mo viral gani ana kita kayo daghan kayo lipay kay tanan. Kung mauna lang na atong makalipay nato nga daygon ta, kinahanglan yung tagdon gyud ta, kita gyud maoy center of attention nga love jud kay ta, nya wa na gani bigo na gani sa pag-ibig, maghikog dayon kay wa nay nagmahal niya. Diha patoy naghikog nga giposa sa ni kaning katubang gahikog ba diha sa Facebook ba nga samtang naghikog siya iyang gi-video ang iyang paghikog nya naama sa ni interact magsige sa iyon sige na excited na kung mamatay ka namatay ginoon ang pangduna gitoy murag pangutana katong ni interact nga ni inspired niya nga maghikog tawgon batog accomplice unsa man to siya nakasa pudto ngali nya mao na tungod na sa atong pagsigig pangita abisan sa inyong balay kamo mga ginikanan gusto gyud mo nga kamoy paminawon sa inyong mga anak kamo gyud sundon na mas stress gyud ka kamong mga asawa gusto gyud mo nga lahab kay mo sa inyong bana kana yung hapitan na nimong lihok iya gyud nga hapit talag kasapnayon mas stress ka
Alabaw ng mga bana nga sabton jud ka sa imong asawa, nga ang imong asawa mo sabot jud nimo nga love jud kay ka, na ma-stress gyapon ka. Ana. Apil na sa mga manag-uyab. Oy, ingno nimo nga kuan gyud, love jud kay ka sa imong uyab, na ma-stress jud ka ana. Labi nag-inig text nimo dili mo baos, na patay ka diya. Karon gani mubo na kay pailob ang mga managuyab karon, inig text ba dangtag usa ka oras dili ka reply, suko na. Kamis una suwat mi ipadana mo sa among uyab, usa ka buwan pa mo balik, di lang gyapon masuko. Bitaw di ba sa una? Karon gamay kayong oras, labi nagyog mag-text ka ikabuntag niya hapon na mo reply, susuko lagi. Luoy kayo mo na ingos Kristo, likay na, likay. Kana bitang ang imo na lang kaugalingon ang imong gihunahuna. Unsa man gid ay tinuod nga makapalipay. Ang tinuod nga makapalipay kanang kita maoy maghatag og kalipay sa uban. Kanang mahimo tabang other-centered. Other-centered. Nga di ta maghuna-huna nga kita maoy lipayon, kung dili kita maoy muhatag og kalipay ngadto sa uban. Mao bitang ningon si Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan, kamo ang asin sa katawhan. Pasabot kita di ay moy tiglipay, bali di ay aron ta mahimong malipayon kaayo ang atong paningkamutan nga makalipay tas uban, dili kay kita maoy mangayog kalipay gikan sa uban. Sugdi na ninyo, kamong mga ginikanan. Sige, sugdi. Lipaya ang inyong anak. Maura gina imong tumong. Sigihan na gini mo sila lipay. Ayaw yun pangay kalipay gikan sa imong anak. Eskwela na, mahagbong, okay lang. Lipaya lang. Kung saan man paglipay ang nahagbong. Kanang na zero ba sa exam? Kung saan mo paglipay? Ayaw ina bugu asad nimo ayaw ina hapa-hapa lang siya, better luck next time. Ako bitas unab elementary pa ko, grade 5 pa gani, exam 1 to 100, addition 0 dayon ko, 0, 1 to 100 0. Nakuugma, tunan ko nigmaayo kay subtraction man ikaugma. Kuha dayon kog 15, 1 to 100 gyapon akong kuha 15. Alipay nako. Gi-announce man nga ikasunod adlaw, gisunod na mong meeting atong among subject multiplication na sad kuno. So hapit ko matog, sige tuon anang multiplication table nga sa kanabang luyo anang notebook ba. Love, tuon jud kog maayo. Ni-increase yun. Kakuha na kog 20 pagsunod adlaw. 1 to 100 yapon, 20 yapon akong kuha. Aportig yung buguan. Pero gi-inspired man ko, waman ko gi-discourage. Graduate pa kog accounting. Bright kay ko. Magna cum laude. Karon na pare na ginoon. O gi-discourage pa ko ato basig niambak na ko kuan dito sa amo atong mga mangga, tag-as kitong mangga, amo to say nagugog mangga ato ambak tin ko sa kaguol. Pero wa man gidasig ra man sad ko. Ang ikaduha nga atong hinumduman sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa naguol kay Ginoo og nagmahay siya nganong nagbuhat siyag tao. Pero doon ay nakalipay niya. Kisa may nakalipay niya? Si Noah, si Noe. Nga naman, kay si Noe kusog kay maminaw sa Ginoo. Ang tanang pulong sa Ginoo, iyag yung tuhuan. Wala pa biyatoy ka ng Bible, wala pa yung Bible. Ang Ginoo mo, istorya ni mo, mura lang damgo, usahay, inspired lang kasi imong kasing-kasing. Pero, nakuan si Noe, naminaw siya sa Ginoo, gisayunan ka itong gipahimo siya barko, tunga-tunga sa tunga-tungo sa yuta, niya dako kayong barko ang gipahimo, katawan ko siya sa iyang mga silingan. Anong gahimo kag barko na yabag na ginis Noe? Niya gatigom pag mga mananap, tanang mananap, gisakay dito. O kamo kuno be, ingnon ta mo paghimo mog barko nya din yani ibutang sa may San Vicente. Musugot mo ninyo himoon.
Nya dako jud kay barko bang. Kay karong tulo ka adlaw karon mukuan na auto tulo ka adlaw. Pila to 40 ka adlaw gikan karon mukuan na ni mo lunop na. Mo sunod mo. Tutok man gyud mo na ako na hilom dapat rin yabag naman tingali ka. Awa man sa ko ingnas Ginoo noon pero kanabang unsaon na nimo pagpaminaw ka imposible anang butanga pero nalipay ang Ginoo niya. Amot giyon sa pag-communicate sa Ginoo si Noe nga naghimo atong tuang barko dito tong luwas pero mao gyud tinuod nga nahitabo. Nya doon na may daghang gisulting Ginoo nato nga makapalipay nato. Unsa may makapalipay nato? Una, ang paghigugma sa atong isig katao. Labi na gyud sa labing ubos. Kana porte nang muhatag og kalipay. Tuo mo ana. Maayo. Nya nahigugma mo ron sa mga adik. Nahigugma mo sa mga piniriso. Nahigugma mo sa mga kawatan. Inyong papuyon sa inyong balay. Napaong dayon. Di mo dapat. Inyong bita ko labing ubos na day labing ubos diya nga kana mga dato, pari, mura man na inyong higugmaon sad pari, nga tagaan, imbitaron yung kaon, padadaan pa. Di man sana sayop, sakto man sana, pero basig naran imong kalipay diha. Ikaduha, ang pag-alagad sa atong isig katao. Maunay porting mudag kalipay. Kana bang mualagad ka, labi na gyud sa imong pag-alagad, kana bitang nag-antos na ka tungod sa imong pag-alagad. Kana porting nang mudag kalipay. Ana. Unsa man mualagad mo? Di mo manogo. Nogo na sad. Alagad gani di gyud manogo. Mao na siya. Ikatulo, kana bang unsay grasyang nadawat nimo imong i-share. Kana bang ang grasya nga nadawat di ka maghunahon nga ako ni kung dili amo ni nya mangita kag paagi unsaon pag-share ni ana. Kana porti ginang makalipay ang mahal nga Birhen Maria nangita gyud siya paagi unsaon pag-share si Hesus. Ana moto nga wa magpugong si Maria nga si Hesus maglakaw-lakaw ngadto di na muulis ila hangtod gyud nga gipatay si Hesus, gi-share gyud ni Maria kay si Hesus man mo'y pinakadakong grasya nga nadawat sa mahal nga Birhen Maria. Una mauni ang tuburan sa gitawag natong tinuod nga kalipay o kalinaw. Kana bang mupaambit na ka sa tanan nga naa nimo. Usbon ako ang di ko pulan sa pagsigig balik-balik anig pasalamat kining ato bang mga kaigsuonan nga sigig yung hatag ngan hinatog share. Karon lang na nasa tay gibaligya aning 5,000 ka shares nga Hope and Opportunity slots tag 2,000. Nangalingaw nagoy ingon ako pader kanus amang deadline ana kay kuan raman ko pader god kaning ang ako bang income ba kanira mang ni ang pagpangarga diri sa murag kargador sa or driver ba to ana nya gusto jud kay kong modonate pa der nusa man ang deadline nako basig mo abot panig mga 4 months siguro or 5 months ba isa ka na pa der tiguman ko na nindot kato sige to siya tigom arito ihatag diri nya inighatag niya diri kasabaan tos asawa sa hain ang kwarta niya gihatag na kung atong father na amot malipay bakang asawa nga wa na sila bugas nya ihatag na noon din ang slots nya may nga din hope and opportunity maniday na atay opportunity ani ay kaugma huwag tangan din siya trabaho nya nabit ingon na karon pa der kani bang among negosyo ko naman ni pero 5 ka buwan nga sige na lang kunong alkanse ang sama ni pader hunongon dili nako og wa na ilaing opportunity hunongan lang na ug di gyud makaya hunongan na lang na kay napay daghang opportunity hapit lang sa nako ingnan ang palit pa kaning among hope and opportunity daghan dayon na ang ato kung nauna, siging tigom, mas stress noon ka, siging pangita ginansya, ayaw share, ana, maon ni siya ang mga pulong sa Ginoo nga usahay di ta ma-inspired, para nato murag way ayo,
Pero sa tinud-anay, mao ra gini ang the only technique aron do natay kalinaw, kalipay o kasantos sa kinabuhi. Di kita mo sunod ani kadto ganing inspirasyon sa mga Pariseo ug ni Herodes nga kita mangitag kalipay para nato, mosamot na nun tag kasuko, frustrated, disappointed aning kinabuhian. Usa sa atong makutlo nga nindot kaayong pagtulunan sa atong Kristohanong pagtuo dinhi sa atong ebanghelyo kanig yung dili di ay malipay ang Ginoo kun mangayo tag milagro. Una sugod karon ay nagid mo pangayog milagro. Nang hupaw og lawom si Kristo, ngano man ang mga tawhanang mangayo pabag milagro? Ana. Doon na pagilaing bahin sa kasulatan nga niingon si Kristo, usa kini kadautan nga kaliwatan tungod kay nagsigi mog pangayo og milagro or ilhanan gikan sa Dios. So peligro kay nang mangayog milagro. Ako gani bisag pare makadawat ko usahay text, help us storm heaven with prayers. Ana. Murag hilas kay ta ba nga moingon ta, let us storm heaven with prayers. Murabag ang Ginoo natug, ang Ginoo wa kahibaw sa nahitabo nato, nya ato siyang storm atong ako dukduko natug maayo ang langit aron siya mohatag og milagro. Tinuod ba gud na? Tinuod dili. Kuy tubag. Ambot lang. Pero ang Ginoo bisan gani ang tingog sa dugo sa tao iyang mahibaw-an. Gipatay gud ni Cain si Abel matud pa sa unang pagbasa. Pero ang Ginoo niingon ang tingog sa dugo ni Cain miabot ngadto sa iyang kasing-kasing. Kana pa kang atong prayer ang dili mo abot ngadto niya ngang dugo gani ni Cain niabot man gani ang tingog sa dugo na dinay tingog ang dugo day. Sige ko no be. Anak ko no imong dunggan anang imong tupad. Nag-circulate man gyud rong dugo ana. Ianak ko no imong dunggan kadungog kas tingog. Oh, mamatay na lang ka, di juga kadungog stingog anang dugo. Pero ang Ginoo grabe ka sensitive iyang dunggan, makadungog siya stingog sa dugo nga nangandoy kuno og panimalos. Ana. Sa ato pa di ay ang Ginoo kahibaw na sa atong kahimtang, di na siya kinahanglan nga imo pa siyang ingnon paghimog milagro. Karon unsa may gikinahanglas Ginoo? Unsa may gustos Ginoo? Paminaw sa iyang pulong. Paminaw. Kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. Niya kay gamhanan man kung atong buhaton ang iyang pulong, atong sundon iyang pulong, mugawas ang mga milagro. So kung gusto di ita nga makakita og solusyon or milagro, ibutan ta lang milagro, di na nato pangayoos Ginoo, atong puy-an ang iyang pulong. Nanglitan kanang imong asawa magsigig yaw-yaw, bana ka, nya imong asawa perting laguta, gayaw-yaw og maayo. Imong pamilagruhan aron mohunong na sa nanayang yaw-yaw. Sundan na lang ang pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo nga magamit nimo anang gasigig yaw-yaw. Kibaw mo. Wa mo kibaw. Pangita diag pulong sa Ginoo. Kana diang ingon pasaylo alag kapituan kapito. Pasaylo ba kanang ibaliwa lang nimo, imo lang dawaton. O di magsige kang dawat niya, sige yaw-yaw, sige nimo ikang buanga ka, ikang animala ka, ikang yawa ka. Imo lang yung pasaylo siya Lord, pasaylo siya, pasaylo siya. Kapituan kapito god 490 times guna. Sige lang pasaylo pasaylo. Sige lang kag smile niya. Gipasaylo tika, gipasaylo tika, gipasaylo. Madugay nang imong asawa, unsa man kadang sige mo kag pahiyong-pahiyong buanga ka. Sige nga, gingadla na sa kugbuang Lord. Ako lang yung gipasaylo, kay ingon ka pasaylo na. Sa hapakom di karon. Di lagyod ka muli kay pasayloon ko ni gitamparos man kagyod gitagpar. Wa gyud mo ayo tamparos ka dire. Pag tamparos na unsa may sugos Ginoo.
kung sagpaon imong pika sa aping, ipasagpa lang sang pika. Sa ingon sa ka, ni sagpa na gyud ko Lord, pero ipasagpa lang ko ning pika. Sana, sagpa na sa siya pikas, pero gibugno gyud kaniya, gipangawras ka. Pasayloa lang. Pagpakamatay para anang imong gihigugmay sa pakamatyan ko ning yawa Lord kaming pakamatyan. Unsa may sunod mahitabo? Mura nagmamilagruhan ang imong asawa din agi na mubugno nimo. Oy, muhilak na lang na siya. Nya magsige naghapak-hapak nimo, hinay nang hapakan. Animal jud ka, animal ka. Imo jud pasakitan. Imo ding hapyoro gamay sus, mahilom na mura nagimilagruhan. Tanawa, sunod tuig bunyag na sad. Hindi, unsa mo na? Milagro. Imbis mo patay, nanahinoy na tao. Ay, milagro. Wala mo sabot na. Kana din kuan, kana san kuano? Kana bang moingon ang Ginoo, kung gusto kang musunod nako, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadtos kabus ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Gisunda ko na ninyo be. Kay kita kasagaran sa, tigumon ko ni. Pero sa Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabus. Unya ako Lord, isa, sunda lagi ko. Anong imo man kong pangutanon? Sunda lang ko, ihatag lang ang tanan ngadtos mga kabus. Ikaw niya ako, ayaw lagi diha. Anang Ginoo. Testingi Ako bitaw, gamay rin na akong testing ha. Gamay, dili yung pagpagarbo, pero gamay lang yung testing. Sugod atong nagsige na tagpamaligya din og slots tungod ani atong project. Di ba ako man tong gisulti ninyo? Ang tanan akong stipend, kaya entitled bang ko sa stipend, isip pare, kada na komisa na may stipend, akong iuli sa parokya in the form of buying sa slots. Mupalit sa kus mga slots. Ihurot na kong palit ang akong stipend. Nga, nahurot. Wow, sige lang yapon kurog stipend. Kaya nimbamsan mo. Sige yapon kurog stipend. Sige, pagsakto pa kay iskaon. Unya, ang milagro mao kini. Gikan atong June 2020, hangtod karon niabot na og mga 22 million ang atong na-spend nga project din ni simbahan. Muna yung tanaw na itong simbahan, nindot na kay tanawon. Di mo mutuo? Lagi. Nya akong ipasangin lang ani, isip pare, nga ang akong paghatag sa tanan, mamuti akong tanan, wa man ko'y laing property, kanaramang stipend, akong hatag. Nya, human, nibalik, minilyon, pero ako ra sa gyapong gihatag. Mo ning nahimo ingon ani. Di gyapon mo to. Karon anam sa tay gipamaligya nga slots para na sa atong project diha sa grounds development. Nya mo palit pagitag additional nga yuta. Onya kaning retablo ato ning ayohon. Tulo ni ka package karon. Phase 2 part 2 nga project. 5,000 slots ang atong gipamaligya, tag 2,000 kada slot. Unsa may title ani nga slot? Hope and Opportunity. Og mopalit ka ani ang imong hope mukusog, molig-on, ang imong opportunities mudaghan. Og wa kay uyab, ipalit nimo ani daghan kay manguyab nimo. Opportunities na siya. Inana. Wa kay Valentino or Valentina atong kagahapon, so sunod tuig 40 nimong daghan nag Valentina, mga-apply pa, maghilak-hilak pa. Opportunities man kay hope and opportunities man ang title sa atong slot, tag 2,000. Katong sa unang tag 3,000 nga faith and power slots, daghan kay ni testimonya nako. Father, sa dihang nipalit ko sa slot ba, daghanag yung grasya nga niabot nako. Ako sang gibaslan ako, asa naman ang sobra. Wa lagi additional. David tayo nayo ba ni additional yun? Additional sa silag palit. Kaya nga naman, daghan ko no kayong grasya sa ila po to. Pasabot ba nga, o gusto ta nga mahimong makasinati nga ang Ginoo gamhanan, sunda ang iyang pulong. Sunda.
Ihatag ang halin ngadto sa kabos. O karon nahimo naman sa tang kabos ani kay naaman tay himuonon diya sa grounds, diya sad tay palitonong yuta kay pitos naman kay ta dinhi. Nya kaning atong retablo og inyo ning duolon diri, lata naman kining pundasyon, gahuwat naman lanig kanus ani matumba aron kining paria madatugan. Malos no ni diri bugat ra ba kay na blos no ni aw ni ato ning ayohon dayon. Nya unsa may kuan na? Kabusta. Kay wa man tay income din, wa man tay factory. Pero salamat sa grasyas Ginoo. Salamat sa mga kasing-kasing nga manggihatagon. Nya sila sang nanghatag gitagaan sa daghan sa Ginoo. Kay saad man pud na siyang pulong, unsay imong ihatag, akong ibalik nimo gatusan kapilo. Mao bitaw nga ang atong kuan, ang atong tubag sa Salmo. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Ihalad sa Diyos. Ano to? Ihatag. Ihalad sa Diyos. Ihalad sa Diyos. Pasakripisyo sa pagdaig. Sakripisyo sa pagdaig. Unsa nimo pagdaig ang Ginoo? Sakripisyo. Unya inigbaos kay nagdaig man kas Ginoo. Kung kamo daigon mo unsa inyong ibaos? Nalitan ikaw inahan, daigon kas imong anak. Gwapa lagi kay karon nice kay kakaron. Unsa imong ibaos? Salamat. Di ka mo imong salamat ra oy. Imo sang tan-awon unsay iyang gikinahanglan. Unsay imong kinahanglan dayon? So, news, television, wifi, palitan nimo wifi, ana. Kay nigidaig man ka. Pero kana magsigig saway nimo, nya magsigig supak sa imong kabubuton. Oh, di ka muhatag we. Bisag mo ligid pa na daw ligid-ligid na patyon di kang buanga karon ana. Gahi ra kay ka badlungon, gahi kay kasuguon, nya magpangayo-pangayo ka diyan, buanga ka. Ana pa nimo. Pero kanang magsigig sakripisyo, manglabag yun, manglimpyo yun, nya mag-study og maayos iyang lesson, perfect yun kanunay. Ana inigtapos tuig medalya magpungingi gid diri. Uy magkabuang kag budget para imong i-treat ang imong anak kay grabe ang iyang sakripisyo, hatag siya pagdaig nimo. Mao ra sad ang Ginoo atong sakripisyohan para sa kadaghanan. Unya ang atong sakripisyo para sa kaayuhan sa uban, iya sa nang ibalik nato nga sobra-sobra kay nganuman ato man siyang gidaig pinaagi sa pag-alagad sa atong isig katawo. Kay mao man iyang sugo, paghigugma ay kamo, pag-alagaray kamo. Mao na siya. Pag-eskwela na kog college 1983 hangtod sa 1987 wala pa ng kurso nga IT. Unsa mo ng IT? Sa to'y meaning anang IT? Wa man gani mo kay bawo kay utro man sad mong puparihan ako edad. Ang say meaning sa IT? Kana sa una ato nang basahon it man na, pero karon na say words IT, information technology. Yes, tungod aning information technology, ang atong technology nahimo ng high tech. So nahimo na sad ta karon nga high tech. Nya kining high tech ang ilang gi-concentrate sa atong technology is information. Kay information technology man wa nay communication. Mao na roy nawa gasigi na lang tag information wa nay communication. Nakuha mo? Og mauna nga diri sa atong unang pagbasa, wa nay communication ang mga tao ngadtos Ginoo. Kay nga naman busy kay sila sa ilang human activities. Selfie, upload, TikTok, siging email, siging Facebook, siging YouTube, computer games. Busy kay sila.
Amot na dapat ka to suna, wapatingay sa toy. Lahi sa tingay lang kabisihan. Kana bang ma-absorb na ka sa imong human activities, nga wa na kakahibaw or personal activities, nga wa na kay pakialam sa imong environment, sa imong isig katao. Mao nay nahitabo sa panahon ni Noah. Unya, ang gidaig na lang sa Ginoo, unsa man? Si Noe, kay naminaw siya sa Ginoo. Unya, gipatay tos Ginoo ang tanan, human gibalik niya ang mga tao, karon kuno buutan, hybrid. Nya, naminaw pang mga tao. Wa nasad, mao nasad na nga ang ilang mga balaod, grabe nasad ka, kuan, istrikto. Ang kaugalingon gi i-preserve, ang kaugalingon mo i-preserve. Og naa kay sakit, matod pa, istapurya din ka. Mao na balaod, palayo yun. Palayo, og naa kay sakit. Kay nga naman, ang akong self, madaot niya, na akong self, madaot. Di ba? Din na siya. Wa man sila'y cellphone sa una, isinggit na lang nila ang informasyon. Ang sa may informasyon, hugaw ko. Naay communication, naay ni-respond. Sige lang siya inform, pero why communication? Why nagpakabana? Why sensitive sa iyang panginahanglan? Muna si Kristo, pag abot na niya, nakig-communicate siya sa sanlahon. Gi-inform siya sa sanlahon, nihatag pod siya og iyang communication. Now, what is communication? Unsa may na-involve sa communication? Wa sad mo kay baw o tanawa wa gid mo kay baw. Kamong mga ginikanan naamoy communication sa inyong mga anak. Kamong mga anak naamoy communication sa inyong ginikanan. Kamong mga asawa napamoy communication sa inyong bana. Mga bana napamoy communication sa inyong asawa. Kamong mga ugangan naamoy communication sa inyong magad. O linibakay to the max na lang. Ang mga parishioners napay communications pare. Ang pare naay communications parishioner. Amo na yung mga pangutana. Now, what is communication? Communication is an human activity wherein dunay messenger na asay receiver. Dunay sender na asay feedbacker. Okay, sa una bitaw kami padamon tog suwat. Igpadag suwat, I love you, Happy Valentine's, you're my only, you're my one, sa to ato brad luloy sa una. Maghod man kay ka. You're my one and only Valentine. Unya kato day yung heart na kartulina nga puwa. Na mo na rong atong mga choir, gapuwa-puwa sila. Nasa uban nyo, gapuwa-puwa sa diya. Hasta inyong mask, puwa na. Katubang kuan ba kartulinang puwa nya ato dayon to siyang pormahon og heart nya suwatan deg you're my one and only Valentine nya maghimog 5 ka buok ipanghatag sa 5 ka buok nga imong tagaan adtong you're my one and only Valentine. Nya katusang nasay crush tagaan sad ngadto magsige pag ano na communication. Kana bang dunay mo padala, doon na sa mo feedback. Nya unsa may in between ang gikinahanglan, listening. Listen. We should know how to listen. Maminaw. Nya humag paminaw is acting on what you have heard. Mo act out ka unsay imong nabati. Para ganiha, niingon ko, compress to the front. Naminaw mo ato? Ha? Naminaw? Uy, kusga. Anya, ni-act mo. O, congratulations sa ni-act. Ang katong ni Ana,
Ano naman say action hinoon nga rejection, naa say acceptance, no? Obedience. Naa say mo obey, naa say mo supak. Aka na acting out mangyapon na may pipila ninyong ingon, kinsa ko kang pabalhin na mo, buot ka na ako, ari ko dali. Aka mo di, balhin. Ano di balhin? Tuom ka ng pari. Yan, tagdiktar. Congratulations sa gyapon. At least, na kay response. Ang kuya, wa juga kabati. No? Mauna si Kristo, naminaw siya sa gisulti sa kanaganing katong sanlahon, unya ang iyang response, mercy, kaluoy. Kay makaluluoy man, kamo, naluoy ba mo sa mga way balay? Karong panahon na ba, tinguwan ra ba? Naluoy mo sa mga way balay? Naluoy mo sa kanang dunay mga balay karon nga sige lang banawan og tubig? Nga tagatuhod ang tubig, usay tagahawak pang tubig sud sa ila mismong balay? Nibati mo, ana? Uy. Unya ra ba ang nakaingon ra ba nganong tagahawak ilang tubig kay ang imong kural kay imong gialihan sa konkretong kural ang kanal na mauntay agianan padung exit sa tubig. Naminaw pa mo ana? Wa na. So si Kristo ang iyang gibati kaluoy. Nya kay naluoy man siya, naa man siya capacity to respond sa makaluluoy nga kahimtang iyang gigamit. Gigamit niya ang iyang capacity. Mao tong pag-ingon niya, buot ko, maayo ka. Naayo dayon. Karon, pagkaayo na, si Kristo na say messenger. Siya na say nag-send og message. Unsa man, iyang gipahimangnuan siya, ayaw gyud panabi. Ngadto dayon sa pari. Nya pagpa-check up sa pare. Naminaw ba? Naminaw ang sanlahon? Oo. Nang di man mo mutubag nako. Naminaw ang sanlahon? Wa maminaw. Nanabi hinuog maayo ngadtos mga katawhan hangtod dunay na naglagot ni Hesus tungod kay nasina or di makatuo or naglagot. Di na hinoon si Kristo makapasaya-saya og lakaw kay nanabi magmaayo. Wa man maminaw ni Kristo nga ayaw panabi. Ayaw yung panabi. Ana. Mo sa na kamo karon dinhi. Simba mo. Doon na may gisultis Kristo dinhi karon. Panahos misa. Gikas pagsugod hangtod katapusas misa, apil na ning humili, apil na nang gibasa sa Bible, na ay daghang gisulti oy. Pero iniglakaw ninyo, ambot lang, pila ka buok ang maminaw. O muda ni anang maong mensahe. Mu-act out sa maong message. Kasagaran gid nato, magsige ra gyud hunahuna, kanus-a man ni mahumag humili ning paria. Oy, to para ba koy date dito, to para ba koy lutuonon, to para ba koy labhanan, to para ba koy waswasanan, to para ba koy check uponon. Kasagaran lang gid nato ana. Nya tan-aw des relo, lingi din ngadtos orasan, ipakita gyud pare bang. Ana mo ra gid na inyong trabaho. Or kaha og di gyud makaya, duka-duka, tug lang ko dire kapoy, manana day nung kwan. Ang uban magdag cellphone, mag-text dire. Nakaroon unsa may mahitabo kung kamautang maminaw sa Ginoo. Matuma nato ang iyang mga pulong. Nya asa man padung ang iyang pulong adto gyud kaluwasan. Kaluwasan. Mao bitaw nga ang tubag nato sa Salmo. Unsa to yatong tubag? Wa lagi ginahinomdom. Mangodigo lang ko eh. Na naman de. Plus mas atong IT. Sige, basaha ko na ba. Ready, go. Siyudad ka na, kanindot ana, mao na itong response, gitawag ko nag-responsorial sum. Response, daghan kay nato karon, daghan kay mga kaguol.
Abi sa ganig dinis atong parokya na may na naghikob, na nagdepresyon, daghan kayo. Ngano man, di naman ta kamaong mo dangop sa Ginoo, di naman ta kamaong mo translate sa pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo di ay mao'y naghatag og kalipay og unsa to? Kaluwasan. Pananglitan ron imong asawa sige gyaw-yaw, nya luod na kaignaong. Unsa may pulong sa Ginoo para ana? Sukmagon na ita. Sa kuan man nagot. Sa kuan mo na tawhano na sukmagar go na aron hilom na. Dili na siya sukmagon. Unsa man? Paminawon. Imong paminawon. Muna paminaw kay naa may nagyaw-yaw. Paminaw ayaw lakaw-lakaw diha. Kay di na masulbad ang iyang yaw-yaw ug maglakaw-lakaw ka. Tutuki. Ana. Nya sige smile. Nos am ni mo hilom ning panuway dako. Nya imong smilean, nya hangtod yun matagbaw na gina siya sulti, imo lang yung paminawon, muhilo man na. Moingon man na, tubag diha, buanga ka. Nya mingon din ka, imo man ko nganlag buang, sige. Magpakabuang ko sa paghigugma nimo. Sada, hilas biya nimo, sos karaan na nang kuano yun, sa nimo di ka mo to, basta nabuang ko sa paghigugma nimo. Ana. Nya maingaw man to, hagit-hagit man to. I-probe ko no bi, i-probe. Na layog gada yun. Aron doon ay communication. Tanawa. Migsunod tuig. Di ba, naana sa nay, unsa man? Celebration. Birthday na sad. Birthday sa napuo nga anak. Ang pasabot lang nako ba, paminawa. Ang pamaagis Ginoo, ayaw ng pamaagis sa tao. Nya, kinsay sintro sa unang pagbasa og sa gospel, kinsay sintro nga unang paminawon nga gisugo Dios Ginoo sa balaod ni Moises. Kitang mga Katoliko unsay sintro, ang pari mo'y paminawon, pasabot ang gisulti sa simbahan. Paminaw sa gisulti sa simbahan. Ngano man sad, kami may napari. Pero kamusad communication pod mo sa Ginoo padung sad nga rispare. Muna mosunod unta mong San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Unsa may iyang giingon? Akong giawat si Kristo. Akong gisunod si Kristo. Pasabot ang inyo sang communication nga rispare pina-Kristo sad, Diyos nun sad. Dili kay i-post ninyong pare nya inyong libakon, mora na libak nga public hasta pare makabasa. Ayaw dito na lang na isulti sa hilom aron ka mo ray maimpierno. Kaya ginyo nang ibutang sa Facebook, maapil man pare kay masuko masang pare ikabasa. Magdagkuyog na tas impierno. Paglinibakay na lang mo ay nalag i-post, bitaw i-post lang yun bitaw. Haron sad may maka-reply kamo sad no. Ayan. Tabang yang pare. Ayaw tintala, ayaw hagit-hagita, ayaw og pasuka. Di ba? Tabangi ba nga ma-Diyos nun ang pare, nya pinagi sa Diyos nun sa ninyong mga buhat. Nya karon sa may itudlos pare ninyo, kasagaran gyud kaayuhan sa pamilya o kaayuhan sa matag usa. Hindi gingos pare, why mag-premarital sex kay sala na? Sunda. Why mag-homosexual activity? Sunda. Why magsigi og sadya suyop, magsigig pamakak, magsig pangilad? Sunda. Ikaw niya pa din ang pare mo yung nagsig suyop, ang pare mo yung nagsigig homosexual. Patya. Dibitaw. Pasaylo lang. Dibitaw. Kuana? Istoryahe sang pare. Nadre, naminaw jud ko nimo. Nya ingon ka nga why homosexual activity. Ngano maning sakristan re, imo na maning gi baon-baon. Siya may magod siyang mo serve. Di man ko relax sa ubang sakristan. Siya nga nung di naman nimo papulion dre. Siya nga nung nahibaw man kayan, ako man ang anak.
Di ay sakpan. Bitaw, kuan lang. Nahinana. Basta Diyos nun lang. Masulbad na lagi na. Mao na siya ang atong challenge. Mausad na ang atong mission to communicate. Nya ang atong communication, ang galatay mao ang pag-imitate ni Jesus, ang pagsunod kaniya. Pagsunod sa panag-ingnan ni Noe, nila ni Moises ug uban pa. Nya pagsunod nilang San Pablo ug sa mga santos. Mao na atong misyon. Mao sad na atong solusyon sa daghang problema. Kay lagi ang Ginoo, ang iyang mga pulong, ang iyang mga panigingnan maoy sulbad sa atong kagul-anan nya maghatod pagyod sa kalipay o kaluwasan.